Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko na di tanong di pa magusin. Agyang ko tawa manunumpang siko mga usayan ko agama tano agama Islam. Anda manaya kakurupatano si ko agama tano agama Islam. Kagiyagiyang ngaya agama mga bangsa ko na kanabaya buwa pimbitiaran yan na ito na ikapakaswa ka simbayang ito na ikapakaswa ka andiya ka ito na ikapakaswa ka pusa kapakaswa ka manay haji kadeden saging tasbu kau kapagintaw aban yan da usaya agu sugun rakapan kambaluya nga kau kapagintaw nga langon mi susulod di sigo Islam. So tigwallahu subhanahu wa ta'ala aya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Hey, so sirano tuwami amaratiya sulod ka no siko agama sa kompleto taroto po. Giya ko na nga agama tano agama Islam. Nagiya kumbuhi agama kompleto. Da nganin gintasan ko kapagintaw abadang bitiaraaw Islam. Di ka mapatiruwi adna initaga ko no Islam kada. Palulubang akong suwapia antaw na agama sa dunia. Kadingaw din mataon no antaw na ay bitiaran yan. Si ko makapantag sa kasong sa disil ago kasong sa higa. Naswaga matanwaga may Islam na pimbitiaran yaman. Api aso kasong sa kasong sa disila na tataroto pandan pimbitiaraw agama sa miya kalalaki ang bitiaran yan. Ngayon ito. Napaganay ron, dahil naman ang ito bitiaran yan ko kasong sa disila. Giyang ko ito kasong sa disila mga bangsa ko napaganay ron. Naigirap mbel ka sa CR na di ka pa kayo baso bawla ka na baka pa kasangura sa kibla nagubangon pa katalikuda ilan ni to di ka pa kayo baso CR na subawlon na si girap sunga sa ig uli na disil na si kasasangor sa kibla uli na ba nga tatalikudi mga padutuwa bitikan yan. Kadua. Na di ka pa kay o ba gira sisiga sa solda diemban na ba kaun ditero. Kailangan na kakamag ka. Di ka pa kaya ba na di nga di pag-istorya. Ayabu mata ang benar na opman ubaan na importante kailangan na matiro ka sisiga sa diemban. Kada taro pa mo petinda ka na miya tanaw din nakakitutungan so iptinda ka na sisiga sa diemban na di ka para uba ka bakal iwada ka na makasuti ka kita yak sumarsig sa solda walay na miya ka pa nanalo kayo parang aniurakan so hindi na pakito aniurakan so iptinda ka nga kitutunga nga sisiya ko sa toilet. Ibarato to, nagkapa kayo, tunga kaya. Aya ka, kaida sa usulul fik na
ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. So atigo o sa usol o kapakakinanglan o tao na kapakaya kapakay niya natigyan so di kapakay ko masa kakikinanglan noon. Madakalot yung mga ibarat. Na napadupan na bitiar ako kasong sa disil uli na kasong sa ig na igira sulda sa toilet na di kapakay o ba aya iunang ka o kasulda ka nagiyakawanan ka ay palakad ka kung nagiyadiwang ka imano to na ame ka maliw ka na di ka pa kayo ba ayaw nangap man nagiyadiwang ka kailangan nagiyakawanan na kayo pagunang ka paman na makasusura nga din sa taroto mga paduto ang mga bitikan yan naguamay ka sulda ka sa toilet nabatian na kaso Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith malindunga ko wala ko ayaman yan na uba ka ayaman na kabinasay o mga setan na mga mama agus o mga setan ang mga bay na oriano kapakapasad ka akapakaliw nga si sa toilet nabatian nakapmaso gufranak ayaman na yala na surila ka narilaya kung ka sa kya pa ka kya tupad o koneksyon na karka ko masa sisiya kan sa toilet kaya di ka pa baka panasbiya sa solda toilet baka pamatiya sa Quran ka ini sa paroto na dataroto na palulubang akong sukuan na ising ako sa mga pariya ubaad na bitika no agamay ran sa nga na kasong sa kuwana di yung ba na ayaw to pa man na pagminro mga ulama na wariyo pimbiti araw agama so matag kasod sa diyemban na ayap na rin din yan mambitiara na anto na unon okit kambaluyo kapag ingad kalilintad anto na okit kambaluyo ingad ando man na ayami pagintaw na so ayaman yan nakapaginuntulan anto na okit kambatadiyo Islam si mga kukuman sa di kasalimbutan so malubay makwaw kasalimbutan so kabnarian si ko panalimbuton na ayap na rida o sayaw agama nagina ni pamana sa Islam na kompleto taroto pa langwan taman na pala niya na pingugod kagiso adnan tanwa rabul alamin mga bangsa ko nagiyang kaya adnan niya raktanwa mga manusia na ayap ya kamamasasi kailangan na ka taduman tano pipia katanudan tano na ayaki adna raktano Allah na kena ba kasindag ka bitada na yaw Allah sa miya ka lala plano mapia dan yan pan adna so pito lapis alangit naguso lupa na aya paganaya adn yan mauun ano pito lapis alangit naguso lupa naso sorga gusto naraka ino na niyan madan so sorga aguso naraka naguso dunia aguso pito lapis alangit ato na ipamana ungang si iwala napad sa mga taki-takiyon o mga mampo na sa istihad na ang tanong ka sa butiya ka na ba ay pura paginggidan tanong na nga dunia ka ay pura paginggidan tanong na giya alungan na mori ron so pura kapagintaw
na may yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya ko na maadn wallah so surga agusto naraka na inibigay niya na pasad penuh-penuh niyan sa surga nagupaka pumalapal niya sa naraka pala niya din na penuon ayaw ta imbes-imbes sakyanon na sa mga manusia agusto mga jin gina ni pemakanaraka nga na dua manusia agu jin agu ayaw mamupa ka surga na manusia agu jin giyang kaya dunia na ina din tano wala piya ka pahingit tano niyan para buya sa rason kada man na maragin na si wala inad niyan sa surga na piya kasuldian nun sa mga tauron na inad niyan sa naraka na piya kasuldian nun sa mga tauron na daw to ngulaw laawal la kasabab ko kababaliw niyan amount tol alabi maungangan da paawing yan adi pagi paawing swalla nagyuto isaba pa andi makapendit sa mga tao sa naraka abasiran pa kagirawa ya Allah na ino kami nga pa naraka antaw na kaswami kasalaan namin sa kaya pa naraka kangar kami naudu nga mi Allah na ino kami ani pa kasakiti agagawi daw na aya malag makaibi kami na makaguguro kami na makatatagaw kami na makasisado kami ka kaya sarasay kami nga aton na ni dusami mano to aya malag nami akarereg ayamanan yan naswalla na mauntol nagito bigay pa kasagadar tanong sa dunia so tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kullukum satadkhuluna aljannata illa man aba qalu wa man ya'ba ya Rasulullah qal man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba lango-lango kanu de natigu Rasulullah pakasul sa surga ay buo di pakasul sa surga nasa di magyog maganda o ba mga surga natigiran na ya Rasulullah antaw no ni keto nga maganda niyan nakapakasurga yan natigu Nabi sallallahu alaihi wasallam asa din sa tao apangungunutan na ko niyan na miya kasul sa surga nasapman sa sangka na ko niyan kasupakan na ko niyan kalampawin niyan so katirwa kan nagiti miya kanda uba mga surga ginan mga bangsa ko ayaman na ayatinudan tano si namada ka lang mga tao ay pinilian kapipiya ginawa na sa dunia anda man ay kapilian nga sa dunia ini araw kon paman na pagintaw sa tarotop amiya ka ito oras so kabasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam a'maru ummati ma bayna 60 wa 70 fama zada faqalila tigin na mga umuro mga umatakan napagiltano ng 10 aguso 70 nawa na makalawanon na may to ilan ni mano to ayaman na miya kay ito oras ayan na nauron mga bangsa ko nasusaragon na di tano kita no sigad katano susaragon na mata ang kumag-anakap ka tidak mataon kau di ta pumakoti sa oras tanada ke pasad ta kau bang abad na pamana sindang pamana baka din na pamana tuntang na teman na kaginaw nga sa kapamati ini sa mga Facebook ibarat na dingan kagida makap kagawin ka agu kap kapitair ka na mga toko na miya lokos ka na din na banga miya pasad ilan yung mano to kagaan na orasay di naman sa miya aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam
amay ka magayan subangkit na perkara ni sumasa. Takarubu az-zaman perkara ni sumasa. Sagi yang utama nakagano bagit na imato na magagadam tanwa dita tak detaru dita pelakaya. Detaru batas sa luba. Au dita ngege ni sugel bekata na dita ke pasad. Kami agak nami agagawi nami agagaman nami pita nagi ya. Nah, nakagia ayat itu peging dan naso surga agusu naraka. Na anto na ono ni pinggil baka sa kabaki babatu ko ini sa dunia. Anto na ipaman na mababaluya hedapaka. Aptaak. Nagu ayaman yan na babaluin na ka. Arong kaon piya ka sanded. So kapagintaw nga. Anto na ono. Babaluin na ka. At titu-titua hedapaka sa giyang kaya kibabatog sa dunia. Naupo na ay balo yang apta ka na sa dunia na kiswa ka ng utang mga tao. Inubos sa pupuna mo ko. Aron din matay mawiyag sa kapupuni mo niyan sa nga bulo ang pirak. Maka timo sa taan yan. Na ipangani dito yan. So tiswala dunia nagisumano siya. Naubay nga na tiruay ino nga ba hindi pelutua atamo kanan sa alungan na more panadikaan kakaan kaluwagi sa mga miskin na tigin labutakan sa kawan miskin na di pangilabak labutakan nun pumaliin pamana ay apatain na dunia ano man ay kataamin niyan ko dunia na di tanong mga bangsa ko kataaman sa dunia sa taroto pa ka di magyugso dunia nagudi pa na magyugso lawas tano o batano kasawiti sa dunia langon din napalitan ulo din ng kapipiingan. Ilan naman? Isad na ini siguro tano Islam miya kapipiya kapagitaw na sigo mga dataw na kanduwe-duwe. Nada, di ta kagagaw bata makaduwe. Ando sabab pa. Na miskin ka na ay rason ka. Nada ba nga keeper ko mga karumang ka. Na di ka pa kaduwe ka. Ay amanan yan na da ami pagperkagiran. Na pagaganta sa tutul miya katamo ko. Ay makatamo na inisiuman no wali pagaduy. Bada kiper kau na tigyan na adin ogi da tigyan na agi tigyan na sakta tigyan na arimau ta na adin manakir ko arimau. Ay amanan yan na dinian kela kadaw pa imisisian. Ilan yung manuto na isaw no to ko sa gintas ko kapagintawa pa mana. Tanto si iya mau oro. Di nga kisawitan so tamo ka. Kaayad na pagren raka. Nagyong ko to makalilibot raka. Ayamaan yan na akuan. Na, igira ka huda nga. Mapia kay ka na daba nga sakit. Na di ka kun sa mala. Di ka pangan ka sa mga pipeta. Makagi baka di mga tamo ko. Na di ka di maginot, di ka kun sa mga pipeta, makakagiyang bumalangan so piraka na di ka kawasa. Na inibagay ka mambuwala, inaom yara sarasaya bagunian, nakakagiya pa man, na di manamo ko. Nakagiyad na makati mo sa milyon, sa 10 ka milyon, magatos ka milyon, nami alo ka sa mambuka, mikitu kami balian. 40 agu 5 idedo na 50 sobra 50 anta ka sobra 60 nagubukusa na kagi ko kusa na miteta ngay mabu miya diabetes na kiniyan so tamo kyan kami akalay tamo miya deswano guniang ko akanian na ayap man na di pangaraw nagilawas yan kaayamanan yan na ben sa guguna kaputen yan na ben yan kadila iso mga pipetaam kaad na sa kataw mga bangsa ko si sa Manila milyonaryo. Nagira ko na didangan niya so kapinian agagatasan na ito na ipkibalsiyan ko. Ako na ipkibalsiyan na isa ko atigin ko kang udan ako na di ako atigin pangan kang aba ko di makatamo ko. Nakagitigin na makatamo ako. Napangan ka na ko na ditirim lawasakan. Kamataan na tiging utakawasa. Agi nga tigin na dadang angway sa kabaswa kape.
na uwat tigin no may numakan na langon na tumundin ako sa magatos na asar ka may numakan nagiti na di ko kinom kapete ako. La hawla wala quwata illa billah. Gina na kibubatog sa dunia. Aya malag na aya basaw ng mga lokos na marata o benggala na kurango ang kulasi. Di ka pa man na makapangan ka na ko kang udang ka di ka kepedepedan ka meloy ka busaw. Na nakayap man na makatamo ko ka na dingap man makapangan ka patay ka. Ato na ini giyi dunia ang kaya mo ulaulatano. Aso katir wala wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Daatig wala ki pantag o kibabatog sa dunia arawa sa barandia apa kabimban. Ay malag nagibo kabibimban kasi ko langwan taman na di nga ayaman na kesawitan ka di nga kagaga ka daa ukit. Ibarat ano pa man na inibutad ta sa kagiya pa man na kanabar ka pa binasa so madakdatrak miya masaka sa Fortuner, miya masaka sa Land Cruiser, miya masaka sa ayamanan na Montero langon na malay argatrak na nanakagiya labi sa pulwa service ka kagagang ka agyang ko ta labi sa pulo na mga lumarga na pala nga pagadan ano man ay kakiparon yan ay bukid na ako na isa. Naya maanan yan, nakanugun yan. So, padatra ka kadingon, makapagda ka di ka minso oras ka. Di man ka paro ba, tika, labi sa pulo atrakan. Tunog ako niyo, pagiligan ako, na umani sa kakilo, natarkin, kasi ako mapagda ko isa. Na makada ka man, at lumiyarga ka man, isa kakilo, tiyatirga ko kasi mangu isa. Maana makasi marati na biteng. Biteng nga siya ito, adilo-dilo. Ito na, tamad ako isa na. Tami pada si mami maanan yan na kapangin sukura kaya kibubatugay sa dunia. Wana traka sa timan kaya tabuan. Wana walay ka na ayamanan yan nasa lakod man uba madakal kay pagigaan ka na kailangan nga sa Marawi, na kailangan nga sa Iligan, na kailangan nga sa Agian, na dit na kasuad na mga waling kaon na piya. Importante pa ka di ka kaon. May mga piya so di kaon pa ka uma. Na pembalay kaon pan, nakanugun yan so pera ka. O mga inimbabalay sa mga masjid so walay ka. So katiro na bisal salamaman ba na lillahi masjida banallahu lahu baitan fil jannah. Sa din sa balay sa masjid aswaswati ang wallah napakimbalay mambuwallah sa walay niya si ko surga panapati nga man ito mga bangsa ko akalay balasangan na ayaman yan nakasisadga nakagiya sa katanon na dataro mimbeloy aya apatatanong na nga dunia ando man ay kambeloy ang ako dunia aya nga apata asok ba sa korkano adid aokit abatan ron makasawita. Dita no kisawitan ka niya kay tuito ay bubagiratan walaw da paro saging ay dunia. Dita man pagyug o bata makalalay ided kayap man nasinggop na sulawas. Kailangan man mga bangsa ko ang utaminiran pa idid din sa 70 lumima ka din. Na sobraw igiramiya 80. Na sobraw man igiramiya 90. Namiya kataralod na kaya pakaratayan igiramiya magatos ka sutigiran na din na waikian. Ayaman na dita no kagagaw batano pagti sa dunia. Kaayaman yan na kailangan na batad makapagamal sa ayaman na mapulututa sa alungan na mori kapagawan tabuhi sa miya kagenggen na kapagawit taon. Naupo nga si ayabali nakaapta ka na nga dunia ang utakaba sa korkano miya namok na kagi ay matipe namok yan na ini kepangandida to yan nagutaba na sobra sa miya kausidan to naonon uli na miya layang ababa dead na suwara ati na mata na bakod miya rasa iman namok na daw bumakataban na aya malag na miya tanta amin ang utwa karumasayan ko kaya daw miya kalalata mo yan kagigi ko to aya apta yan na dunia na gito maluluban sa kwa nakataya ay matuwa siyo sa bed nakagidi pa kataban sa bariyo kagidi pa kato ko bariyo kapten o di na mayor na yasiway raman at tinasya ko pa sa nga kasulutan
kaya maanan yan na nakop kabuti sa sulutan ato na ikuan pamana detaro ed na mapipigir tanong nang uto akwan na kapengkatan ano man ay kapakapuro pangkatan ta sa nga dunia na inuwa dunia ini ato na paniyaw na nama puro ipangkatan sa Pilipinas si Dr. Jose Rizal oman din masaan din ragun abadi maslas-las o kaya patay niyan aya pa na inibigay ron award a Pilipinas na National Hero. Pinapati nga man ito. National Hero. Na naayamanan yan. Nainop maluwi si Dr. Jose Rizal a National Hero. Na aya sabab yan na kaya giyang ko to kini ang ganan yan si kunyawan yan sa asar ka di maluya Pilipinas a Bisaya a Spain o mga Espanyol na miyagi timba asar bu di tanong beluya Bisaya na ini ang ganyan na umurian na iya pa kaisa gitu na miyatay na kanaba personal interest kap aya maanan yan na mababaluya paninindag si ko ingad na aya maanan yan na miya kapuroy pangatan na may ka ba yamalag na pangatang ka a personal interest akan na ba paninindig ko nga doon. Na aya kay ilayang ka na kibabayang ka mga tao na takin o ba kay kakagud kairan kakagya basta atawa da siyo sungwanong sige na da kiyap kibabayaon ka aya kap kibayar ka mga tao na pakikan kakiran na lang watamo ko ka na uding o tusuan na tira na kisuso asahan na maligit ginan mga bangsa ko mga usayan tano imanto papamimikiran tanong so kibabatog sa dunia na di nga beloy so dunia ka ayang apta kaduan-duan nga din beloy ang kaalalan ko kapakadaya ka sa alungan amore kagito kaya pa ka kaya tigudaya ka na inshallah sumbatan tanong buhay si ko kumapmanauras tanong ko alungan RBA balasangan wala sa mapia mga bangsa ko si ko diniurakan di ka pa mamakinaga lalayon sa pagisurat wala so tanong si di kapromasay padugong mga amal tanong ang mga pipiya sa alungan amore pinalamatan tanong agi nga ran na Radio Broadcasting and TV System Corporation 95.5 Call FM kung mga panagunta maniran giyang kotowa General Manager as si iba Haritha Adyong Alonto Aguso Chief Technician as si Ranol Intong so mga padiyan na mga teknisyan datarilari Suan Romeo agusi Argi Diritsu ko aya man yan na panagunta maniran pinalambat na tanong sila sa mala panalamat ano to napsila mong sanulangon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.